Kanay mo nga nagtan-aw karon, magahisgot kita sa history sa Iglesia sa Romano Katolika. Atoa nga sutaon og sayron ta kung kinsa bagyod ang nagtukod sa Iglesia sa Romano Katolika, kang kinsa nila kinig gitukod o kanus-a kini gitukod. Nasayod ba kamo nga giangkon sa Romano Katolika nga ang Iglesia sa Romano Katolika kuno nagsugod diha kang Hesukristo o sa iyahang mga tinun-an? Nasayod ba kaha usab kamo nga gikonsidera sa Iglesia Romano Katolika nga sila ang nagpadayon sa komunidad sa unang mga Kristohanon nga gitukod sa mga disipulo ni Hesukristo? Ang Iglesia sa Romano Katoliko usab gikonsider nila na ang ilahang mga bishops o obispo mao kuno ang successor sa mga apostoles o sa mga disipulo ni Hesukristo o sa mga pangulo diha sa Iglesia. Ang obispo nga naa mahimutang sa Roma na mas naila karon nga papa o pope, mao usab ang ilahang gituuhan na bugtong og nag-inusara nga successor ni Apostol Pedro nga ilahang gikabutyag nga mibisita kuno og nagministro si Pedro didto sa Roma niadtong unang siglo AD o after death. Human kini siya nga gitudlo ni Hesukristo nga mahimong pangulo diha sa Iglesia. By the end of 2nd century, ang ilahang mga bishops nagsugod sa congregating ingon nga regional synod aron nga iresolba ang ilahang mga doctrinal issues and policy issues. Si Duffy Amon, ang usa ka historian, nag-angkon nga sa ikatulong siglo ang Iglesia sa Romano Katolika nagsilbi kini nga function as a court of appeal on doctrinal issues. Og sukad niadtong panahona, may katag og midaghan og midako ang pundok sa Romano Katolika. Karon, ato ang sayron kung asa bagyod nagsugod ang Iglesia sa Romano Katolika. Matud pa sa pipila ka mga Catholic tradition na ang Iglesia sa Romano Katoliko kuno gitukod kini mismo ni Hesukristo. Nga diin mabasa kuno diha sa mga naka-record sa New Testament may tungod sa mga aktibidades ni Hesukristo ug sa iyahang mga pagtulunan. Apil na draa ang iyahang pagtudlo o pagpili sa iyahang 12 ka disipulo ug ang iyahang mando ngadto kanila sa pagpadayon sa pagpamuhat sa iyahang buluhaton. Ang Iglesia usab sa Romano Katolika nagtudlo na sa diha nga miabot kuno ang Holy Spirit diha sa mga apostoles na diin mas naila kini nga Pentecost, sinyalis kuno kini na sila magsugod sa pagministry diha sa Iglesia. Gibarugan usab sa Iglesia sa Romano Katolika nga si Apostol Pedro mao kuno ang unang obispo dira sa Roma. Nga diin, gisundan kini ni Linus o Linus, ingon nga ikaduhang bishop dira sa Roma, ug sukad niadto ug hantod karon nagpadayon kini nga pamaagi hantod na ngadto sa kasamtangan na papa karon diha sa Roma nga mao si Pope Francis. Ang Iglesia sa Romano Katolika nag-maintain or gimintin na nila ang apostolic succession pinaagi sa mga bishop dira sa Roma
nga diin mao ang Pope ingon nga nag-inusarang successor ni Apostol Pedro. Tungod usab sa confession ni Apostol Pedro na makita tara sa Ebanghelyo ni Matthew, sa Matthew Kapitulo 16, versikulo 16. Ang Romano Katoliko nagtuo, nagi-designate o gitudlo ni Jesucristo si Pedro ingon nga bato na diin diha kuno kaniya iyang tukuron ang iyang iglesia. Samtang ang pipila ka mga scholars nagtudlo nga si Pedro maoy unang obispo dira sa Roma. Apan adunay pipila usab na nagsulti nga ang institusyon kuno sa papacy wala kuno kini nagadepende sa ideya nga si Pedro mao'y una nga obispo dira sa Roma. Tungod kay wala gani makaadto si Pedro diha sa Roma. Karon tungod niini na mga teorya o theory, ako ang gisuta kung aduna bagyoy higayon o aduna bagyoy nahimong record diha sa balaan nga kasulatan nga nagsulti nga si Pedro miadto gyud sa Roma og nagministry didto. Apan ako ang naisayran nga bisan usa ka sulat o usa ka bersikulo wala gayud ako'y nakita o nabasa nga nagsulti nga si Pedro miadto sa Roma og nag-ministry dito. Karon ato ang sutaon kung unsa ba gyud ning bato nga gihisgutan ni Jesucristo dira sa Matthew 16:18. Si Pedro baka kini o aduna ba siya lain nga gipasabot niini? Now adunay daghan na mga debate nga mingtungha kalabot ni ining bato nga gihisgutan ni Jesus Christ nga iyahang pagatukuron kuno ang iyahang iglesia. Kung kini ba nga bato mao si Pedro o naga-refer ba kini siya sa confession ni Pedro may tungod sa iyahang pagtuo nga si Jesucristo mao ang anak sa buhi nga Dios nga gihisgutan usab dira sa Matthew 16:16. Bersikulo 16 nag-ingon, og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Bersikulo 17 ato ang sayron. Giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod, Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga tuwa sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Bersikulo 18. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro og ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan og bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Tungod niini na mga bersikulo daghan og mga mitungha na mga debate kalabot gayod niini kung kini ba nga bato mao ba gyud si Pedro nga diin iyahang pagatukuron ang iyang iglesia o naga-refer ba kini siya sa pagtuo ni Pedro kang Jesus Christ diha sa Matthew 16:16 nga miingon si Pedro nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios. Niining bahina ako ang ihatag diha kaninyo ang mas accurate nga tubag niining pangutana kung si Pedro ba ang mao nga bato o ang iyaha ba mismong pagtuo kang Hesukristo. Ang unang view mao kini ang gibasihan sa Romano Katolika o sa Iglesia sa Romano Katolika nga diin si Hesukristo nag-declare nga si Pedro mao gayud ang bato nga diin iyahang pagatukuron ang iyang iglesia niini nga bato. Ikaw Pedro nga nagpasabot og Petros og niini nga bato nga nagpasabot og Petra akong tukuron ang akong iglesia. Now since gigamit man diriya sa Ginoo si Pedro sa hilabihan gayod ingon nga foundation
dira sa iglesia kay una si Pedro ang una nga nag-proclaim sa gospel sa adlaw sa mga Pentecost. Na mabasa nato diha sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 14 ngadto na sa 47. Si Pedro usab ang unang nagdala sa gospel diha sa mga Hintil. Kay nasayod kamo na ang kaluwasan gitagana ra gyud alang sa mga Hudiyo. Kung wala si Jesus Christ gipakatawo diri sa kalibutan, wala tay labot sa kaluwasan. O kini nga kaluwasan, si Pedro ang unang nagdala ni ini nga gospel dira sa mga Hintil na mabasa nato sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto na sa 18. So mao kini ang nakita sa iglesia sa Romano Katolika kung nganong miingon siya o miingon sila na sila ang tinuod nga iglesia kay sila kuno ang gitukod diha kang Pedro nga mao ang iglesia. So sila karon ang nag-angkon niini nga gitukod sila mismo ni Jesucristo diha kang Pedro nga ilaha usab nga gituuhan na si Pedro ang unang obispo diha sa Roma. Karon ang pangutana, tama ba kaha sila sa ilaha mismong interpretation? Accurate ba ang ilahang gibasihan nga sila gyud o si Pedro gyud ang gitawag nga unang iglesia? Adunay lain usab na popular nga interpretation kabahin sa bato nga gihisgutan ni Jesucristo na kining batuha wala kini nagapasabot kang Pedro mismo. Kundili ang bato nga gihisgutan ni Jesucristo naga-refer kini o nagapasabot kini sa confession of faith ni Pedro nga makita sa Matthew 16:16 sa diha nga miingon si Jesus Christ, ikaw kinsa man ako. O si Pedro miingon, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios. Karon kung atong sabton, si Jesus Christ wala gyud nagsulti ngadto sa iyang mga disipulo kung kinsa siya. Asa siya gikan? Manluluwas ba siya? Mesiyas ba siya? Kundili kini si Pedro mituo gayud siya na si Jesus Christ usa ka Mesiyas nga anak sa buhi nga Dios nga diin si Jesus mismo nagsulti niini ngadto kay Pedro diha sa bersikulo 17 nga ang amahan niya mao'y nagpadayag ngadto kay Pedro aron siya masayod nga si Jesus Christ anak sa buhi nga Dios. So never gyud nag-mention si Jesus Christ nga siya ang Mesiyas o anak sa buhi nga Dios atubangan sa iyahang mga disipulo niining bahina. So nganong nakasulti man si Pedro nga siya ang anak sa buhi nga Dios, nga siya mao ang Mesiyas. Tinuod lang mga kaigsuonan ko, kadtong nagpahimutang sa ilang pagtuo diha kang Hesukristo sama kang Pedro o kang Apostol Pedro, mao kini ang iglesia. Si Pedro mismo nag-express niini diha sa iyahang unang epistel sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 4. Paduol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao, apan gipili sa Dios ug iyang giisip nga bililhon. So bisan si Pedro miingon siya nga si Jesus Christ mismo ang buhi nga bato. Mao na nag-challenge siya sa mga tao na mupaduol kamo sa buhi nga bato nga kaniadto inyuhang gisalikway. Subot pasabot, the moment nga ang usa ka tawo mutuo kang Hesukristo sama sa gihimo ni Apostol Pedro, kini sila na mga tao ang ginatawag na iglesia. Gideklara ni Hesukristo nga ang Dios ang nagpadayag sa kamatuoran ngadto kay Pedro. Ang pulong Pedro nagpasabot kini o gamay nga bato. John 1:42. Unya gidala niya si Simon ngadto kay Hesus. Bitutok si Hesus kaniya og miingon, ikaw si Simon nga anak ni Juan, apan sukat karon nganlan kanag Sipas nga sa ato pa Pedro. So si Simon mao si Sipas nga sa ato pa
Pedro. Kinsa nagpangalan sa iya og Sipas nga sa ato pa Pedro, si Jesus Christ. Another one, si Pedro usab siya mismo nagagamit ni ini nga hulagway diya sa unang epistel nga iyang gisulat nga ang church is gitukod kini sa gagmay na mga buhing bato or small petros in 1 Peter chapter 2 verse 5 na nag-ingon, sama sa mga batong buhi, panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pare na maghalat sa espirituhanon ug makapahimuot nga mga halat ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Yan sa maning mga buhing bato. Ang mga buhing bato nga giskutan diri mao kining mga tawo nga sama kang Pedro mi-declare sa ilahang faith dira sa Ginoo. Og si Apostol Pedro nagkanayon usab nga pagpagamit kamo diha sa espirituhanong templo sa Dios. Ang templo nagapasabot kini sa iglesia. O ang iglesia nga giskutan ni Apostol Pedro mao kining mga tao na nagpadayag sa ilang pagtuo kang Hesukristo. So mao ni akong giingon kanina nga the moment na ikaw mutuo kang Hesukristo, ikaw mahimo nga iglesia. Ang iglesia nga gipasabot diri dili ang struktura kundi ang grupo sa mga magtutuo o sa mga katawhan sa Ginoo. Dugang pagayod ang bag-ong tugon o New Testament adunay klaro na kamatuoran nga naghisgot nga si Jesus Christ gawas nga manluluwas siya usab ang foundation sa iglesia. Buhat 4:11 ngadto na sa 12 nag-ingon, si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Versikulo 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. So even Pedro mismo o ang mga apostoles mismo nagtudlo sa libro sa buhat na si Jesus Christ mismo ang gihisgutan nga mao ang buhing bato. Nagihisgutan diya sa kasulatan na diin gisalikway kuno sa mga magtutukod og balay hinuon nahimo kining labing mahinungdanon. Na diin ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay wala nay laing ngalan gawas kaniya. So klaro kayo mga igsoon na si Kristo mismo ang foundation sa iglesia og wala kini naga-refer ngadto sa partikular nga tao kundi naga-refer kini sa mga nagpadayag sa ilang pagtuo diha kang Hesukristo. Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 11. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa bersikulo 11, kay wala nay laing patakuranan nga ikapahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Hesukristo. So wala nay lain nga gipatukuranan sa iglesia. So kung kini gyud atong basihan ug sa atong gibasa ganina, dili gyud accurate ang gibarugan sa Romano Katolika nga kang Pedro gitukod ang iglesia. Kung dili wala nay lain patukuranan sa iglesia kung dili si Jesus Christ lamang, kung dili si Hesukristo lamang. Ang importante lamang nga ikaw mutuo, musalig, mudawat kaniya ingon nga imong Ginoo ug manluluwas diha sa imuhang kinabuhi. Ang Efeso 5:23 nag-ingon, kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mao ang ulo sa simbahan ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So ang pulong sa Ginoo nag-ingon, matud pa ni Pablo nga si Kristo mao'y ulo diha sa iglesia. Karon kung tama ang giingon sa iglesia sa Romano Katolika nga diha kang Pedro gitukod ang iglesia, kinsa man karon ang ulo sa iglesia? Si Pedro ba? Ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga si Jesus Christ ang ulo sa iglesia. Kinsa karon ang lawas? Kining gagmay na mga pitras. Gagmay na mga pitra. Mga gagmay na mga buhing bato. Kinsa maning gagmay na mga buhing bato? Mga sama kang Pedro nga nag-confess sa ilahang pagtuo diha kang Hesukristo.
kadtuning mga tao nga mituo kang Jesus Christ, mao kini sila ang lawas ni Kristo. Ug ang ulo ni ini nga lawas mao mismo si Jesus Christ. So walay Pedro nga gisgutan diri ug sa mga bersikulo nga atong gibasa kanina, walay bato nga nagtudlo ngadto kay Pedro nga siya mismo. Kay even si Pedro mismo wala mo support ni ini nga pamaagi nga siya mao ang katukuran ng bato sa iglesia, kundi siya mismo nagtudlo diha sa iyang mga pulong nga si Hesukristo mao mismo ang bato, mao mismo ang patukuran ng bato, mao mismo ang buhing bato. Adunay sense in which the apostles played a foundational role in building the church in Ephesians chapter 2 verse 20. But the role of primacy is reserved for Christ alone and not assigned to Peter. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 6 nag-ingon, kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhon bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion ug ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas. Kinsa nagsulti ani? Si Pedro. Asa niya kini gikot? Gikot niya kini sa kasulatan. Namingon siya nga ang kasulatan nag-ingon nga nagipili ko ang bililhong bato nga karon akong ibutang aron himuong sukaranan sa Sion ug ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas. Isa maning bililhong bato mao mismo si Jesus Christ. Ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas. Ang iglesia sa Romano Katolika nagagamit niini ng mga argumento na si Pedro gayud kuno ang bato nagipasabot ni Jesus Christ nga diin iyahang tukuron ang iyahang iglesia. Sa atong nabasa ng mga scriptures, sa mga sulat ni Apostol Pedro o ni Apostol Pablo, nga si Pedro ingon nga bato dili ang pinaka-accurate nga valid interpretation sa gipasabot nga bato. Doon kay bisan si Pedro tinuod nga siya ang gipasabot nga bato diya sa Matthew 16 bersikulo 18. Wala kini kapuslanan, meaningless kini in giving the Roman Catholic Church any authority. Ano man, tuod kay wala kitay bisan asa ug bisan unsa nga records na si Pedro miadto dito sa Roma. Never gid kang makakaplag ni ana sa scripture sa balaan na kasulatan. Wala kitay mabasa ni ana nga nagsulti nga si Pedro miadto sa Roma ug nagministry didto sa mao nga dapit. Ug wala pud kitay mabasa na scriptures na diin nagdescribe kang Pedro ingon nga labaw diha sa iyahang mga kauban na mga apostoles. So si Pedro dili usab ang una nga obispo or pope, o si Pedro dili usab mao'y nagsugod sa iglesia sa Romano Katolika diha sa Roma. Ang origin of the Catholic Church dili diha sa mga teachings or pagtulunan ni Pedro o sa uban pa na mga apostol. Nanuman, kung si Pedro mao gyud tinuod na founder sa iglesia sa Romano Katolika, atong mabasa nga wala naga-support si Pedro sa gisulti ni Jesus Christ nga siya mismo ang bato. Hinuon atong mabasa ang daghan ng mga scriptures na si Pedro mismo nagsulti nga si Jesus Christ ang bato, ang buhing bato. Dapat unta adunay support si Pedro diha sa iyang mga teachings, diha sa iyang mga wali, sa diha nga miingon si Jesus Christ nga siya mismo, si Pedro mismo ang bato nga iyang gipasabot, nga iyang tukuro ng iglesia. Pero nganong wala man mo suporta niini si Pedro? So buot pasabot nga bisan si Pedro nahibalo siya nga dili mismo siya ang bato nga gipasabot nga tukuron diha kaniya ang iglesia. Kundili ang gipasabot niini mao ang iyahang confession sa iyahang faith kang Jesus Christ ang gitawag nga bato. Nga diin aduna kini significant sa atong mga ginabasa kanina ng mga verses na kadtong muduol kaniya o musugid sa ilahang pagtuo mao gayod ang mga bato. Now, ibutang nato
tama ang iglesia sa Romano Katolika nga diha kay Pedro gitukod ang ilahang iglesia. Akong pangutana mao kini. Kung si Pedro ang pundasyon sa ilahang iglesia, mangutana ko sa iglesia sa Romano Katolika, nagsunod ba mo sa mga pagtulunan ni Apostol Pedro? Ingon nga inyong founder o ingon nga siya ang inyong patukuranan sa inyong iglesia. Aduna gayoy kalainan ang kinabuhi ni Pedro ug ang mga kinabuhi sa mga tao nga nahisakop sa iglesia sa Romano Katolika. Never kang makabasa diha sa Biblia may tungod sa kinabuhi ni Pedro nga si Pedro usa ka buluyagon na Kristohanon. Never kang nga makabasa diha sa Biblia may tungod kang Pedro nga si Pedro usa ka bisyoso nga tao. Usa ka palahubog, usa ka sugarol. Pero tan-awa ang kinabuhi sa mga tao nga nahisakop sa iglesia sa Romano Katolika. Layo ra kaayo sa kinabuhi ni Pedro. Ikaduha, kung nagsugod ang iglesia sa Romano Katolika, diha kang Hesukristo ug sa iyang mga pagtulunan, nganong daghan nga mga buhat sa iglesia sa Romano Katoliko ang wala makasunod sa buhat ni Hesukristo? Wala kay mabasa sa Biblia nga si Jesus Christ nagtudlo sa pagsimba og larawan o pagyukbo sa larawan, sa estatwa o sa bisan unsa nga larawan nga hinimo sa tao. So kung tinuod mo nga kamugyod ang iglesia nga gitukod ni Hesukristo diha kay Pedro, aduna unta significant ang inyuhang pagkinabuhi nining kalibutana sa kinabuhi sa tao nga inyong gitudlo nga mao'y founder ninyo. Usahay makasubo pamalandungon na ang mga followers wala musunod sa kinabuhi sa ilahang ginapalo. So kung ang usa ka sumusunod nga wa magsunod sa pagtulunan sa iyahang ginasunod, dili siya tinuod nga tagasunod. Daghang salamat o unta nasabtan ninyo ang ako ang explanation na pinasikat sa balaan usab nga kasulatan. Kung aduna mo'y mga pangutana, aduna mo'y idugang, pwede ra kaayo mo comment, pwede ra kaayo ko ninyo i-message sa ako ang Facebook o sa akong messenger. Wala ko nakig-away diri kung dili ako alamang giklaro ang kung unsa ang kamatuoran na pinasikat gayon sa balaan na kasulatan. Unta, nasabtan ninyo ug nakakaplag kamo og pagtulunan. Kung giganahan mo sa ato ang channel, basin pwede nga i-subscribe ninyo og i-apil pod og pindot ang bell button kay aron nga updated ka sa sunod na mga videos na ato ang i-upload. Kay aduna pa kitay daghan na mga videos og mga theory, mga argumento nga ato ang hisgutan diri sa ato ang channel. Og aduna pud tay daghan na mga motivational videos na diin makatabang kanimo sa imong kinabuhi samtang nagapaabot ka sa pagbalik sa Ginoo. Daghang salamat og dalaygon ang Dios. God bless everyone.